Giproseso karon sa kapulisan ug sa Department of Foreign Affairs ang pag-turnover ngadto sa embahada sa China sa mag-asawang Chinese consular officials sa suspetsado sa pagpusil patay sa laing duha ka consular officers. Ang mag-asawa mao'y giilang suspetsado sa pagpusil patay kang Hui Li, Finance Officer sa Chinese Consular Office sa Sugbo ug kang Sun Shan, Deputy Consul sa Chinese Consular Office. Samtang si Consul General Song Ronghua kasamtangang naa sa ospital tungod sa samad pinusilan. Ang mamumuno na ilang nga si Li Qingliang nagpailang usa ka retired consul sa Chinese Consulate Officer ug naghupot og usa ka diplomatic passport. Ang asawa niining si Go Jing kasamtangang empleyado sa Chinese Consular Office nakitaan sa CCTV nga mikuha sa pusil human sa insidente. Ang hepe sa Police Regional Office sa Central Visayas nga si Tom Banyas nagkanayon nga wala pa nila masuta ang motibo sa pagpatay kay musulti lang og no English ang mga suspetsado kung ilan ang pangutan-on. So, we will be discussing with the Department on how to go about it. Then turning it over, people involved in the incident into the hands of the Chinese government.